Nahuli kam ang pagpanglabni sa nahunong nga bus samtang gahunong dapit sa stoplight sa eskina Dan and Bacalso ug Vira man ni atong weekend. Makita sa video ang nakaputi og t-shirt nga lalaki nga naglakaw samtang misulpot ang kauban niini nga lalaki ug mauna ang milayat sa bintana ug dunay gilabni dayon dagan. Ang viral video mo'y gibasihan sa investigasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo diin matod ni Deputy Director for Operation Police Lieutenant Colonel Janet Rafter nga nailhanan nila ang mga sospek. Nakig-alayo na sila sa tanang buhatan sa kapulisan dinhi sa syudad sa Sugbo pagpangita o pagpadakop sa mga snatchers sa labing daling panahon. Human sa taas nga bakasyon o pagbalik na sa matinunan sa eskwelahan o sa kasudyante ang nabiktima sa pagpanglab ni usab. Matod pa nga nakuha sa snatcher ang cellphone sa usa ka tinunan kinsa padung naunta mo sa kay og jeep. Apan malas ang sospek kay naabdan kini sa may Osmeña Boulevard, human nagpakabana ang mga ubang tao sa pagkukod sa snatcher. Sa video nga gi-upload ni Christian Galvez, makita nga nagkadugo na ang sospek o gidala sa kapulisan.